Sa kadalanan nga akong giagian, daghan kog nakita nga kasakit sa katawhan. Mga tingog nga way madungog, mga mata nga punog kabug aton ug kalisang. Ako si Dodong Bukol, inyong kauban, dili lider lang kundili usa ka sulugoon sa barangay. Kung unsay kalisdanan ninyo ako pod, kay kita tanan gihimo para magtinabangan. Ug kung kani akong baruganan, maunay hinungdan sa akong kapalaran. Dili ko mahadlok, dili mo hunong, kay para ni sa katawhan.